Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, gasaulog karon ang simbahan sa Domingo sa Christ the King or Cristo Rey, Kristong Hari. Mao ni ang katapusang Domingo sa atong tuig liturhiko 2021. Nya sunod Domingo mosulod na sad ang bag-ong tuig nato 2022. First Sunday of Advent na, sunod semana. Sa makausapa, gipahinomduman ta sa pag-usisa sa atong kaugalingon kung si Kristo bagyod ang atong hari o kita na ba hinuoy naghari-hari dinhi sa kalibutan. Sa inyong paminaw, kinsa may inyong hari ron? Kristo o kamo? Padayon natong iampo nga maghari si Kristo sa atong kalibutan pinaagi sa wagtang nagyud sa hingpit nining atong pandemic. Maghari unta siya sa kalibutan sa iyang kalinaw ug kahusay labi na dinhi sa atong nasod nining panahon sa eleksyon. Maghari sa damunta siya sa atong mga benefactors and donors aron sila makatagamtam sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, O Dios nga gamhanan og maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesukristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya ug sa wayhunong magdaig kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. May mga butang pagayud nga nakita ko sa akong pananawon. Og nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo ug miduol siya sa walay katapusan ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan, walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kasanan. Gibistihan ang Ginoo o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. O gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarong. Ang imong trono nagabarog, nga malig-on sukad pa sa karaan. Sukad sa kahangturan mo na ikaw, O Ginoo. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, O Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Kinutlo, gikan sa basahon sa ang gipadayag. O gikan kang Hesukristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw, nga mauusab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya,
o pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala, o gihimong usa ka gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa iyang Dios, ang Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog o gahom sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod, ug makita gayud siya sa tanan, lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawhan sa yuta, tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon, kaniadto ug ang muanhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Imo ra ba gayod kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako?" Si Pilato mitubag, "Hudiyo ba gud ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat?" Si Jesus mitubag, "Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana." Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, "Hari ka ba di ay?" Si Jesus mitubag, "Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, kaning sinulat ni Propeta Daniel, gihisgutan dinhi nga nakita niya ang walay katapusan or ang usa ka tawo nga miduol sa walay katapusan ug gihatag ngadto kaniya ang gahom sa himaya sa langit ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Mao ni siya ang hulagway sa kinabuhi ni Kristo isip hari. Siya mao ang anak sa Amahan, Dios Amahan, siya ang Dios nga anak, siya ang gitudlo nga hari sa tibuok katawhan, hari sa langit ug sa yuta. Pero ang gingharian niya, matud pa niya sa Ebanghelyo, wa dinhis kalibutan or dili iya sa kalibutan. Pasabot, ang gingharian niya dinhis kalibutan, dili nato makita.
dili makita. Kaya ang iyang gingharian tuwa didto sa langit. Gusto mong motan-aw sa iyang gingharian? Gusto mo? Ang unang buhaton, sud og langit. Ganahan mo musud og langit na karon? Ang requirement aron makasud tag langit, kinahanglan tang mamatay. Nya, gusto na mong malangit? Kinsay gusto nang malangit? Oh. Aon sa mo din yung gusto, maimpirno mo? Kinsay gustong maimpirno? Kinsay gustong malangit? Na ini isa gamay squire, diri wagi ni isa. Ang tanang wa mo isa, maimpirno. Nga naman, kay ang gingharian ni Kristo dinhis kalibutan, nag-agad sa atong desisyon. Makakita tas iyang gingharian, basta mo desisyon ka nga, musulod sa iyang gingharian. Nya unsa man nimo pagkakita? Pasudlon sa Ginoo ang iyang gingharian sa atong kasing-kasing. Mo nang ningon si Kristo sa laing bahin sa kasulatan, ang akong gingharian dili usa ka lugar, dili usa ka butang. Di ka makaingon na tuwa didto, di adire, or di adire, or tuwa dire, or mao kini. Kay ang gingharian kuno niya naa sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. So mag-agad sa desisyon. Na karon usbo nako, akong sutaon ang inyong desisyon. Kinsay gusto nga musod og langit, taas ang kamot. Nanay Jutay. So gamay na lang ang mga yawanon. Ang choir mo naghurot-hurot na tingali. Karon, unsa may mahitabo kung musod ang gingharian sa Dios nato? Di man na siya makita. Unsa may makita? Ang imong kinabuhi mausab. Ang makita, ikaw na. So mailhan na nimong tao nga naay gingharian sa Dios sa iyang kasing-kasing or nagpuyo sa gingharian sa Dios, ngano man matud pa ni Kristo, ang nahigugma sa kamatuoran mamati kanako. So ang unag yung mahitabo, ang tao nga masudlan og gingharian sa Dios, matinud-anon dili bakakon. Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba lingian? Ing na tinuod ng naong nimo. Ina ko na. Tinuod na. Ay narabay uban pinintala nag mga naong. Kiniskisa nagkilay, inusab na ang buhok, inusab na ang kolor. Nasay uban dili magpakatotoo nga asawa, murag yung dalaga, magpasiksi-siksi, mag-short-short, og mugbo kayo, kinsa may imong gipaibugan, ang pare. Magpa ana-ana des ilang dughan, ana-ana, yang ari-ari. Nya mo kalawat ra ba, dugay ra ba kay mulakaw, haron jud maklaros pare. Nya kinsa may imong gihagit? Imong bana mo ipakitai ana, kay dugay na tong giluod nimo. Pagpakatotoo, og asawa ka, pagpakaasawa, og inahan ka, pagpakainahan. Ayaw pagsig inuman ng pills, na kunuhay di ka mamabdos. Ngano di man ka gustong mamabdos, nga inahan man ka? Asawa naman ka, minyo man ka. Nya ikaw sa dalaga, nganong gainom-inom man kag pills, nga dalaga man ka? Ano man? Nagmininyo na ka? Daghan ra ba sa mga dalaga nga minyog binuhatan? Naa say mga minyo dalaga sa binuhatan. Naay mga bana ulitaw binuhatan, siging panguyab. Nya naa say mga ulitaw binyo na sa binuhatan, sige sang panukhang. Nay pare, murag bana. Nasay bana, murag pare. O ana, magpakatotoo na ta. Ug unsa may kamatuoran? Una, kitang tanan mga makasasala. Kana gyud number 1 na kamatuoran, way tao nga way sala. Mo na una ha?
Lingian na imong tupad sa ikaduhang higayon. Lingian. Niya pangutanay na unsa roy imong sa. Di na. Naon to muangkon ba? Di na unsay sa nimo ron. Iguli nimo sa inyo, pangutan-an na imo mga kaubas balay, unsay sa nimo. Imong bana, muulig kadlaw na, unsay sa nimo rondong, ana. Ayaw pag sigig judge, kay matud pa ni Kristo, ayaw mo panghukom. Ayaw panghukom. Ikaw animala ka? Ikaw sad-an kang buanga ka? Ayaw. Kay parihara ta pulo sad-an. Pangutan alang siya, unsay sa nimo ron. Mingon day imong bana, tintal jud ko silingan dayon. Siya, hay man ana siya, kanang mubo kay short diha. Ana, siya mao ba? Nya ikaw dayon unsa man say sa nimo? Siya, lami kay kang patyon. Oh, ana. So pulos mo sadan, ikaw ang imong sa kalagot, ang iyasang sa dito kaulag. Oh, ana, di na sa gyapon. Imong anak, imong pangutanon dong unsa imong sa adik mo kuaning computer ma. Sige na balang kog duwa ani. Ikaw dong, ay ikaw san ma unsa may imong sa? Isa, lami kay kang ibalik sa kong tiyan dong, may kang tagod-taguron, kay di yun ka magamit. Ana good. Nya human ana, unsa may sunod nga kamatuoran? Nakitang tanan gihigugma ni Kristo og iyang gipakamatyan aron mapasaylo ang atong mga sala. Gihisgutan na sa ikaduhang pagbasa ni San Pablo ang iyang sulat ngadto sa asa to? O di ay sa gipadayag di ay ang gipadayag giingon diri gihigugma kita niya og pinaagi sa iyang kamatayon giluwas kita niya sa atong mga sala gipakamatyan ta og Ginoo aron ang atong sala mapapas. Kinsa man day gahatag natog sala? Kinsa man? Ang yawa. Naay yawa ron diha tupad ninyo. Tuasad sa inyong balay. Naidaghang yawa dito. Naa sa cellphone, naa sa computer, hasta pagani diri sa altar, di ay yawa diri ron. Oh, unsa may ihonghong sa yawa nako, ay kay tas ang humili, kay alkansi kaning misahan. Jutera kay muhug anis kolekta ron. Wala na siya. Nya og tan-aw gyud nako mga arang-arang gyud kayong pagkabutang, ay nga din ayuhag humili ha kay para dakog ihog kolekta. Kana bang dadon ka ngadto sa butang nga gidili ni Kristo? Unsa may gidili ni Kristo? Ayaw gyud higugmaa ang kwarta. Tanang tao nga nahigugma sa kwarta nadana siyawa bisag mosimba pa na. Oh. Nya kinsa man ning mga taong nahigugma sa kwarta? Ang una gyud di na sila muhog kay kolekta. Di sana sila mamalit og slot. Magsige na sila giyaw-yaw makadungog nga nanasad tay slot. Nanasad. Siya dako ra ba tarog project? Sige project kapo yan. Pero di gid na sila mapulan og sigig pamalit anang ilang mga alahas, kanang mga bagong sapatos, bagong sinina, panindot anang ilang balay, pangural anang ilang balay. Di gid na sila mapulan ana siging patanto anang ilang kwarta, siging hatag og kana ganing interes anang ilang gipautang, bisag gidili ginas Ginoo ang pagpaningil sa utang. Interesan pag yun. Nya unsa man na? Masud pa mos gingharias Ginoo ana natintal siyawa. Nya ang pare sige sa gunahon na dako baka ni rog kolekta niya. Itan-aw na ako nga maglingiw-lingiw ra inig ana sa sibot. Wa na ni. Kansi na kita ni. Inig soroy ngadto sa mga asirits kay paupiron nga ring sobre. Arang-arang man tanang sobre kay di man nahulgan og kanang makabuslot. Atom ng papel. Sus, tulura sad kabuk mo paso din. Kansi na kita ni. Pero maglinya gani. Lord, thank you in taon. Kana bang malipay ra gid ta basta kwarta na. Wa gani kwarta murag para nato lusno ang kinabuhi. Di na mao ha? Ang gingharian sa Ginoo dinhi sa yuta, gingharian sa kalinaw, gingharian sa kalipay, gingharian sa pagsinabtanay, gingharian sa pag-alagaray. Kinsa man ning mga tawhana ang makabuhat ani? Ang mga kabos, ang mga dato di na mo alagad, manugo ra na. Di sana makigsabot-sabot, makigpatay na. Oh,
Kusog kay na mangilog, hastang parkingan nila, himuo nila dihas karsada, mamalit nagsakyanan ang karsada nga para sa publiko mo iparkingan ana nila. Ilogo na nilang karsada. Naman, naapil mo ana? Ang yuta, dili na sila mo'y naghimo ana. Ang kuno na nilang yuta, kanang tuburan sa tubig, kanang mga water tables, di na sila mo'y gahimo ng tubig. Ang kuno na nilang tubig, ibaligya na nilang tubig. Ang kuyaw, ang hastang dagat, ang kunon, ako ning dagat. O nanaron, hapit na nagubat, kay inang kunay anang dagat. Gani, mo naroy usas mga dakong issue aning ato mga politikanhon rong struggle, ang atong ang tawag na dito, South China Sea or West Philippine Sea. Naglibog na ko ang naghaay tinuod ana. Basta inang kunay anang dagat, inang kunay anang yuta. Unya sa atong pagsigig pangangkon, giguba natong dagat nga hinimos Ginoo, giguba natong mga sapa nga hinimos Ginoo, giguba natong atong water tables, giguba natong atong mga bukid, giguba nato ang atong kalasangan. Kay sigit ang pangangkon, way tay laing mahimo ang pagguba. Tanawa ng nangangkon sa ilang mga naong, guba ng ilang naong. Oh, lingian ay mong tupad, tanawa ang naong, ana, wa ba magguba? Kiniskisa na ang kilay, inusab na ang buhok, gipaputi ang naong, guba na, gipalaygit, gipanglugtab na dito, gipangbasiktomi, ana, inom ana mga chemicals na nga matay na ng imong mga healthy cells, ang imong immune system, patay na. Ana, tungod kay nangangkon ka ana. Ang tanawa ng mga taong nangangkon sa ilang balay, ako ning balay, no trespassing. Tanawa ang naong anang balaya, mingaw. Mingaw. Hindi tinon. Kana mga balay nga ang mga tao mangangkon sa ilang balay, mingaw. Nga naman, no trespassing man. Dako kay na silang kural, taas kay ilang kural, dagko kay na silang balay. Ang nagpuyo, 2 ka tao, 3 ka tao, mingaw. Nya wa pag yun magtinagdanay. At tanawa nang wa mangangkon silang balay, kana mga squatter, labi na naglingkod at aprisdan, hastang alegriya. Gikas buntag hangtod gabi, alegri kayo. Kumusta maron yung balay? Alegri o mingaw? Og mingaw, sa ato pa, buangon ka. Og pananglitan ganig alegri, pasabot, welcoming ka. Daghan kag i-welcome. O di ba? Musta matong simbahan ron? Mingaw, alegri. Butan man pare. Mga naong ninyo ba? Klaro ni Father Oh, naningkamot ko, welcome karon gani. Mag-birthday ko kung makaabot ko karon 24, mag-birthday man ko. Nangayo mga ko ninyo og tag 5 kilo rice haron ipanghatag sa atong mga kaigsuonan. Nangayo ko kay umang ko'y kwarta. Kanang tao nga mangayo, kusog kay na mo welcome. Di gid na mo itsapoy ra og tao. Pero kanang tao nga moingon siya manghatag, mao nay kusog kayong mo hingilin og tao. Muna ako din sige ra man kog pangayo, mao na nga welcoming kay ko. O nya, daghan man sang naluoy. O karon nagkinahanglan kog 2,000 ka bags para sa atong ipanghatag, mga 2,100 ngadto sa atong mga kabos nga kaigsuonan aron maka-feel sila nga I love them. Ang akong kinabuhi akong ihalad nila. Ang ato rong nadawat nga mga bugas nga 5 kilo bag rice niabot na og 1,439. Oh, daghan na, pakpak. 661 ka bags na lay kuwang. May tag mo abot ni unya sugdan ko nig panghatag karong 22 or 23. Gusto pa mong malangit? Gusto? Sige, apel mo hatag na to. Ihatag lang na nga rin ako. Ako na lang mo distribute kay na naman ko yung mga taong gi-entrust ana. Akong pasabot, ang atong kinabuhi ba, ihalad nato sa katilingban. Muna, ako karon mo 58 na ko, ako lang sang gi-challenge sa kong kaugalingon. Una, manghatag ko 58 ka 5 kilo rice ngadto sa 58 ka pamilya matag kapilya.
Ana, mga kabus ba nga pamilya. Mo na siya 58. Ay mo talang ko ni kuan atong kaugalingon niya ningon sa ko mopalit sa kog slot kaning atong DOPS SBF kaning Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Ako sa ning mopalit sa kog 58 ka slots. Ana. Ako na nang gianam-anam as of the other day nakaabot na ko og 43 ka slots. Gamay na lay kuwang. Inig birthday na ko ana, kumplituhon ko gina basta buhi pa ko. Kay ako badasang saad ngadto sa Ginoo nga kamura day ka mao mo palit og slot, kamao sa kong palit. Ana. Nya ako nang gihimo sa akong paningkamot nga ang akong kaugalingon dili para ako, kung dili para sa tanan. Mao na nga kining ato dinhing simbahan naingon ani ni ang iyang naong dili tungod nako kung dili tungod sa daghan kayong mga donors nga namalit na tog slots matag project nga atong himuon karon na atay 60,000 slots kanang DOPS SBF ana nahalina na puntag mga 1,178 slots di ba pakpakan gyapon natong Ginoo ana niya kamo namalit na mo wa sige mo wa mangoy bonus pa der, wa pa mangoy 13th month pay, bisag tagaan pa mo bonus nga katulo ug wa gid ang Ginoo sa inyong kasing-kasing, di gid mo kahatag. Kay hasta gani kadto mga driver sa habal-habal o kadtong labandira nakahatag man. No? Nga naman naay kasing-kasing sa pagkamanggihatagon kay ang sudlan og Ginoo, ang sunod anang kinaiya manggihatagon. Wa gyud gisudlag Ginoo nga daw manggihatagon gid na. Mao na kutob sa sudlas Ginoo mopalit ginag slot. Nya inigpalit ni mog slot, mosamot og sud ang Ginoo, mas mudaghan ang imong bahandi, mas mudaghan ang mga tawo nga makatilaw sa kalipay og kaning katagbawan. Nga naman, sige magpanghatag. Gahapon dirito ang mga choir, akong gitukod nga choir katong Streamers Choir na as Guadalupe. 1985 mi nagsugod ana. Ako'y ilang founder adtong panahona kuan pa ko ato kay 36 years naman so 58 minus 36 22 years old pa ko. 22 years old ako nang gitukod. Karon 36 years na. Sila'y unang ni-celebrate sa akong birthday. Nga ningon din sila nako, gihimuan ko nilag kanta, nga naay chorus nga kanabang paradista ba? Ako yung itong ibutang tarpaulin dito, paradista. Nga ningon din sila, apan karon kay ang tawag ko nila ko, kabos nga dongsyano. Dito sa bukid ba kay ngarga man kabos nga syano. Pero karon kuno tan-awa, bisan kabos pari na. Wala nila gibutan dito tan-awa bisan kabos daghanag kolekta. Nya ingon din ko wa gid din ako damha nga sa una magsigi kog pangarga nya ming hatag gyud kog higayon nga makatukod ko og choir aron akong ma-share ang akong gamay nga income. Piso-piso nga income. Unsay gibuhat sa Ginoo nakatrabaho ko og bangko Land Bank of the Philippines kay ni graduate ko Commerce Accounting. Share na sad ko gatos-gatos. Wa gyapon mahurot, gihimo na gyud kong pare. Share na sad ko og 1,000. Wa gyud mahurot, gihimo na gyud kong Paris Priest. Share na gyud kog milyon-milyon. Nya din man nagikan, gikan ninyo naming apil sa akong kausa kay ako ni apil sad sa kausa ni Kristo ang paghatag og maayong balita ngadto sa mga kabus. Si Kristo naghari sa kalibutan, pinaagis mga taong mahigugmaon sa mga kabus. Ang kamatuoran mao kini, bulahan kamong mga kabus kay magpuyo ang Ginoo dinha kaninyo. Apan alaot kamong mga dato kay ang yawa mo'y magpuyo diha ninyo
Munang magsigi ra gyud mog pangigi anang inyong mga butang, sige ra gyud mog kalagot anang mga taong mangawat sa inyong butang. Apan ang kabos sama ni Maria ug ni Hesus, bisan mismo ang ilang kinabuhi gikawat sa mga tulisan, atubangan ni Maria gikawat ang iyang anak ug gipatay, wa gyud masuko si Maria. Nganuman kaingos Maria, sige patya mobalik na sa iyang gingharian didto sa langit. Ug kamong tanan matud pa sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri, ang tanang tao maghilak tungod kaniya. Maghilak nganuman hukman taniya sumala sa atong belonging. Hain man ta na bilong ni Kristong hari o ni demonyo nga hari sa mga bakak, ni Kristo nga hari sa kamatuoran o ni Satanas nga bakakon. Nya inighukom na niya ana, anha ta maghilak, kun pananglitan i-rejecta. Apan kadtong maghilak kuyog ni Kristo dinis kalibutan, magkatawa sa wa nay katapusan dito sa langit. So manindog ta kadtong mukuyog ni Kristo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, uban sa himaya nga way pagkatapos, kuyog sa atong hari nga si Kristo, mudangop kitang malaumon sa atong langitnong Amahan, diha sa pag-ingon, uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang Katolikong simbahan magpadayon sa pagdani sa mga katawhan ngadto sa gingharian nga dili iya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang dagko o gamhanang kanasuran mulikay sa kagubot ug mangita sa tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kapayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang putong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kalungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makadayon sa presensya sa ilang manluluwas ug magpuyo uban kaniya sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Kristong among hari, amahan, dungga kami. Han sa among Ginoong hari, sa among Ginoo og hari, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among hari nga imong anak, among manunobos. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo, magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga way katapusan ug hari sa tanang kalibutan, si Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug way kinutuban.
ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug yuta, nag-awit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himoa kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo sa pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot-i pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas, usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot Amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among Arsobispo ug ang tanang mga obispo, ang tanang mga pari, mga reliyoso o mga katawhan nga aktibong nag-alagad sa simbahan. Patalinghogi, Amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugto nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala
ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Magampo kita. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nakalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dad-a kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagsulod sa pagkasakop sa gingharian ni Kristo. Nya dinhis kalibutan mahisakop ta sa iyang gingharian basta mosunod gyud ta sa iyang kinabuhi. Diin anaa ang kakabos, ang kaputli sa kasing-kasing. Atong sa makausapa, pasalamatan ang mga tao nga giharian sa Ginoo ug nialagad sa atong katilingban nga mao'y hinungdan nga malampuso ng atong misa karon.
Una, ang atong mga barangay tanods, ang atong PIMAG, na adyas gawas nagmanage sa parking ug sa atong kaning traffic. Ang atong mga frontliners, ang atong usherates, ang PYCC, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong lectors, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong technical group nga nag-manage sa atong TV monitors ug sa atong sound system, ang naglimpyo sa atong simbahan sa wapan ni nato gamita, ang nag-decorate sa atong mga altars, sabi na sa ato karong flower sponsors karong Dominguha or Heavenly Joy sponsors. Ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, niya ang atong tanan nga ni-offer karon tong nihimo silang formal offerings, labi na gyud sa nagdala sa bread and wine na sila si Mr. Wilboy ug Mrs. Cyril Claire Ninyal. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. So sa makausap pa, update sa akong gipamaligya nga slots sa atong divine unity, prosperity, and satisfaction. 1,178 slots na ang nahalin. Pakpakan na to ang namalit. Niya, naapay daghan, makapalit pa mo ani, kaya naapay 58,822 slots. Nindot kayo, no? Kay naagid mo availability or opportunity to buy. Sa ako sang pagpanghatag og bugas para sa akong birthday celebrations, so kung gusto mong muhatag na kog birthday gift, himoa lang bugas or cash. Kung cash, ipalit na mo bugas. Kung bugas, among ipanghatag. Pero kana na lang gipak na daan ha, na 5 kilo rice. Nya, ang ato nang nadawat, equivalent na sa 1,439 ka mga bags, 661 na lang bags ang nahibilin. So, pakpakta sa ato mga nanghatag. Nya, ako hangyoon ang atong mga lay ministers, kay sila man ni akong main agent nga mo distribute, mo coordinate sa mga chapel leaders na magsugod tag panghatag inig ka 23. Nya tiwaso nato inig ka 24 panahon sa ako nagyong birthday kung makaabot pa ko. Ana no? O pa man ni siguro karong gabi tapos na ni. Pero sagdi lang. Ang ako lang sad nga kaning mga bugas nga na-donate, ilahos lang ginig panghatag. Bahala wa nako, di ba? Ay kita ra man ta didto. Liningi ay dayon sa hala nagmeridas father. Nyag madayon jud ko kamatay, maingon dayon na nagkuan naman gud to siya god. Announce oy mga matay ragitang tanan. Ang importante kamaota nga mosulod mopuyo sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta og didto sa langit. So ang ato di ay powerful vinegar, daghan-daghan na tag natigom karon kay wa kayo'y nangayo. So kung gusto mong mangayo, pwede na ang galon, dadon. Galon ba? Sa una, katuraman tong long neck. Daghan-daghan na tag supply karon natigom. Hala, pagdaan na mo galon. Nya, kamo na lang sa ihatag og love offering nga igo-igo sad sa galon. Basin o niya galon yung dadon niya, yung love offering, platra. Dili ay, pangayo lang ko mo diagod. Kanang love offering, kasing-kasing na may sukdanan, anak. Sige, manindog na ta. Atong himuon ang pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramentos pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo
kahayag mo ipagkapalo mo dan agunta kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulog dawatang panalangin sa Dios. Ang Dios nga gamhanan sa tanan maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan ug magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing matugob sa mga pulong sa Dios ug maghimo nga magpuyo kamo sa mga kalipay nga way katapusan. Amen. Hikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayo nga mga og matarong matinud-anon kanunay sa mga balaod sa Dios og mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristong Hari. Salamat sa sa Dios. Dios.